Sa una, tricycle driver siya. Apan tungod sa pandemic, naundang si Jesus Cortez pag-drive og tricycle ug misuway pagpananom og mga utanon sa iyang gamay nga tugaran. Usa ka tuig ang milabay. Wala na ko drive. Ako panginabuhi na ning ako dili na gyud ingon nga tanom-tanom. Garbo sa Barangay Kanduman, Dakbayan sa Mandaue ang successful story ni Jesus Cortez. Kinsa mao'y midaog sa Sugbusog Gardening Contest sa miaging tuig sa containerized gardening category. Karong tuiga sa ikaduhang hugna sa Sugbusog Contest, siya ang napili isip district winner ubos sa household containerized category. Emosyonal nga nagpasalamat si Jesus Cortez sa programa ni Gobernador Gwen Garcia tungod kay dako ang natabang niini sa iyang pamilya. Dako kay tabang nako si Gob Gwen nga kining iyang project. Ako kay kong pasalamat. Kung magtuo nga diri ko sa pananom di ay maayo di ang pananom nitong resulta kay libre pa atong pamilya, makakwarta pa ta. Tungod sa iyang nadawat nga premyo sa miaging tuig, napalapdan o gipadak-an ni Cortez ang iyang garden. 30,000 pesos ang iyang nadawat sa miaging tuig nga Sugbusog Contest. Ang 100 square meters karon nahimo ng 150 square meters ang iyang garden. Kining area ha, sa una katong nakadaog katong nagintog dito sa Pikas, kini napun-an nag 50 square meter, 100 square meter naman unta. Puno sa mga tambok nga utanon ang kasagaran nga makita sa nursery ni Cortez. Gani sa entrada pa lang, makaingon jud kag wow! Naglaray ang fresh lettuce ug spring onion sa gawas ug sa sulod sa iyang garden nga daw bungbong. Matawag kini siya nga wall of lettuce. Inig sulod nimo sa garden, adunay upo, talong, kangkong ug uban pa. Mato ni Cortez nga ang labing una niya nga na-harvest nga utanon ang kangkong. 29 kilos na ang iyang nabaligya ug ang sobra nga ani mao'y ilang gamiton pang konsumo. Ang style sa pagpananom ni Cortez gamit ang mga recycled nga mga containers, gitawag kini nga vertical gardening. Kay inay nga palapad ang pagpananom, padung kini sa taas. Sama ni ini nga mga sibuyas dahunan o guban pang klase nga tanom. Karon, ang sweet corn na sab mao'y iyang gieksperimentuhan. Tungod sa Sugbusog, ako ginasiyang na ngita gyud paagi nga wa may ni tanom og mais. Akong gisuwayan. First time na nako experiment na nako siya. Aduna pud siya'y aquaponic system, medicinal plant o mga binuhing manok. Tungod kay sobra na sa kadaghan ang lettuce, hinungdan nga gihimo kini isip pagkaon sa mga Bisayang manok. Guntingon ang lettuce ug isagol sa lawg sa manok dayon mahimo na kini nga ipakaon sa mga manok. Unsa kaha ang sikreto ni Jesus nganong tambok ang iyang mga tanom? Ako sikreto ang yuta ginamo may number 1 nga usa nakapatambok sa among mga tanom dire. Ang yuta sa nako nagyod sa tulo ka klase nga i-mix kanang rice hull nakoy rice hull, garden soil og kanang compost nga kanang sa mga malata nga gikan sa barangay o gikan sa ako. Ang programa nga Sugbusog naghatag usab niya og bag-ong oportunidad tungod kay daghan na ang mukuha niya isip speaker aron ipaambit ang iyang kaalam ngadto sa mga gustong magsugod og pananom. Tungod sa Sugbusog, kuhaon ako sa mga eskwelahan. Nya, eskwelahan, simbahan og sa mga barangay opisyal kanang patudloon ko sa ilang barangay. Sa pagkakaron, wala na siya mibalik og pamasahero tungod kay iya nang gihatag ang 100% sa pagpananom kauban ang iyang pamilya. Nang hinaut si Cortez nga karon sa ikaduhang round sa Sugbusog Gardening Contest nga mahimo siya nga mananaog sa provincial level. Aron aduna pa siya mapundar nga mga kagamitan sa nursery o matigom nga salapi sa edukasyon sa iyang duha ka anak. Jesus, salamat gyud kaayo kay ikaw mo'y naka-inspire sa kadaghanan usab nga mga subuan. Sayod ko daghan mo ang higin-higin mo tan-aw kay aron usab sila mosunod ngadto sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay. Bisan si Gobernador Gwen Garcia, nakawaw gayud sa garden ni Cortez nga iyang naduaw ug nakita sa labing unang higayon, sukad siya midaog sa miaging tuig sa Sugbusog. Truly deserving to be the poster boy sa Sugbusog program. So, padayon, Jesus, nga ikaw mo'y inspirasyon sa atong mga kaigsuunang Sugbuanon. Uban sa report ni John Fredson Granada, Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.